Amen. ESRP, nilangkob nga iskutanan. Mga budlay diha ni Kristo nga malangkubon sa tanan, nga gihilagwayan sa maayong yuta, aron matukod ang iglesia nga lawas ni Kristo. Aron matinuod, ug mapadayag ang gingharian, ug aron makaandam ang pangasawunon sa iyang kaugalingon alang sa pag-anhi sa Ginoo. Simana 12. Uluhan, magkinabuhi sa kinabuhing nagpahimulos ni Kristo, nga maayong yuta og sa templo ang puloy-anan sa Dios ug sa syudad ang kingharian sa Dios nga lugwa niini. Magkinabuhi kita sa kinabuhing naglihok diha ni Kristo. Kinabuhi nga nagpahimulos ni Kristo sa tinagsa aron makapahimulos ta niya sa hiniusa alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo ingog balay ug puloy-anan sa buhing Dios. Kung mahimo tang mga mananaog, maglihok jud ta diha ni Kristo ingog atong maayong yuta aron mabatunan si Kristo ingog atong pagpahimulos. Ang katapusang lugwa sa pagpahimulos nato ni Kristo ingog maayong yuta mao ang nahikay nga tulusa nga Dios uban sa gianak pag-usab gitransforma o gihimayang tawo nga may tulo ka bahin nga mahimong nasagol nga Dios tawo ingog walay katapusang puloy-anan o gingharian sa Dios. Ang atong pagpahimulos ni Kristo ingog malangkubon nga kadato sa maayong yuta nga resulta sa iglesia ingog templo ang puloy-anan sa Dios ug ingog syudad ang gingharian sa Dios. Ang kahigpitang lugwa sa pagpahimulos nato ni Kristo ingog maayong yuta maong Dios nung tawhanong panagtagi sa nahikay nga tulusa nga Dios uban sa iyang gianak pag-usab na transforma ug nahimayang katawhan nga may tulo ka bahin ingog walay katapusang puloy-anan o gingharian sa Dios. Ang atong morning revival duna lamay usa ka butang nga may lugwa. Ang usa ka butang mao ang magkinabuhi sa kinabuhing nagpahimulos ni Kristo nga maayong yuta. Ang lugwa niini mao ang puloy-anan sa Dios ug syudad sa Dios ang gingharian sa Dios. Ang Roman numeral number 1 naghisgot siya sa 1 Korinto kalabot sa kasaysayan sa katawhan sa Israel sa daang tugon. Unya sa 2 Korinto nga realidad sa maayong yuta. Ang Roman numeral number 2 naghisgot sa atong pagkinabuhi sa pananaw sa Dios. Roman numeral number 3 naghisgot sa atong pagkatigom. Mutigom ta aron magpasundayag ni Kristo. Unya sa Roman numeral number 4 naghisgot sa hiniusa natong pagsimba sa dapit nga gipili niya. Unya sa 5 naghisgot ni siya sa lugwa sa atong pagpahimulos. Unya dunay conclusion sa Roman numeral 6 nga mo'y kinahingpitang lugwa. Balik ta sa Roman numeral number 1. Giingnan ta sa 1 Korinto 5 city ngadto sa 8. Hinloi sa daang libadura aron mabag-o mo nga minasa. Maingon nga wala mo'y libadura. Kay gikahalad na sab ni Kristo nga atong Pasko. Nan, sa ulogon nato ang fiesta dili sa daang libadura o sa libadura ba nga may malisya o kadautan kundi sa tinapay nga walay libadura sa pagkamatinud-anon o kamatuoran. Ang Jes 1 Korinto Jes 1 ngadto sa 13 nagingon kay dili ko buot nga mawalay alamag mga igsuon, mawala mo'y alamag mga igsuon, nga nailalom sa panganod ang tanan natong amahan, og nitabok sa dagat ang tanan, og nabautismo ang tanan ngadto ni Moises diha sa panganod og diha sa dagat. Og nangaon silang tanan sa maorang espirituhanong kalanon og nanginom silang tanan sa maorang espirituhanong ilimnon. Kay nanginom sila sa espirituhanong bato nga nagsunod nila og ang bato mao si Kristo. Apan wala mahimot ang Dios sa kadaghanan nila kay gipangbuyod man sila didto sa kamingawan. Karon natabo kining mga butanga ingog panig-ingnan nato aron dili ta mahimong mga taong mangibog sa daotang butang sama sa pagpangibog nila. Dili sa unta mo mahimong mga magsisimbag Diyos sama sa gibuhat sa uban nila. Ingon sa nasulat na, nang lingkod ang mga tao aron mangaon ug manginom ug nanindog aron magdula. Dili sabta makigilawas sama sa uban nila nga nakigilawas ug nangamatay niadtong adlaw ang kawaag 3,000.
Dili sab nato sulayan si Kristo sama sa uban nila nga nisulay niya o gipanglaglag sa mga bitin. Dili sab ta magpagulbol sama sa uban nila nga nagabagulbol og nangamatay tungod sa maglalaglag. Karon nahitabo kini mga butanga kanila ingog mga panig-ingnan o gisulat kini aron magpahimangno nato nga maoy hiabtan sa mga katapusan sa kapanahunan. Busa pabantaya kadtong naghunahuna nga makabarog na siya kay basin matumba siya. Walay pagtintal nga niabot kaninyo nga dili kanang masarangan sa tao o kasaligan ang Dios nga dili motugot sa nga tintalon mo labaw sa inyong masarangan. Hinunua sa matag pagtintal, maghimo sab siya lutsanan aron makaagwanta mo niini. Ang Roman numeral number 1 nakisgot siya sa ningon siya, gihimo sa 1 Korinto ang kasaysayan sa katawhan sa Israel sa daang tugon nga hulagway sa mga magtuo sa bagong tugon. Apan wala hisguti sa 1 Korinto ang maayong yuta kay sa espirituhanong bahin naa sa 2 Korinto ang realidad sa maayong yuta. Ang punto naghisgot ni siya sa kung unsa may kalainan sa 1 Korinto 15:10 ug sa Galacia dili. Ang punto naghisgot siya sa realidad sa maayong yuta. Ang punto B naghisgot sa kalainan sa 1 Korinto 15:10 ug sa Galacia 2:20. Ang punto C naghisgot sa kahulugan sa grasya, unsa man ang grasya. Punto A, ang realidad sa maayong yuta sa 2 Korinto mao si Kristo mismo nga Dios ng grasya. Ang grasya ni Ginoong Hesus Kristo mao ang sentrong hunahuna og hisgutanan sa 2 Korinto. Punto B, parihara ang dili ako kundili ang grasya sa Dios sa 1 Korinto 15:10 sa dili na ako kundili si Kristo sa Galacia 2:20. Ang grasya nga nagdasig sa apostol og naglihok diha niya dili butang kundi usa ka buhing persona ang nabanhang Kristo nga pagkalawas sa Dios Amahan nga nahimong espirituhanong malangkubon sa tanan nga taghatag og kinabuhi nga nipuyo sa apostol aron magahom niya sa pagpahimulos. Punto C, ang grasya mao ang Dios diha ni Kristo isip espirituhanong gihatag kanato aron mapahimuslan nato. Nagpalagsik naghimo, nagsanga ug naglig-on nato nga makasagubang sa bisan unsang kasamok, makapahaom sa tanang sitwasyon, makaanto sa bisan unsang pagtratar, makadawat sa bisan unsang palibot, makabuhat sa bisan unsang kahimtang ug makagamit sa bisan unsang higayon aron mahimo tang maayong mga piniyalan nga magpaambit sa nagadaiyang grasya sa Dios ngadto sa uban aron matukod ang iglesia nga balay sa Dios o gingharian sa Dios. Romano 2. Nakisgot ni siya sa pagkinabuhi nato sa pananaw sa Dios. Ningon siya, makita gyud unta nato kung unsaon pagkinabuhi sa kinabuhi diha sa pananaw sa Dios nga makapapahimulos nato sa malangkubon sa tanan nga Kristo nga gihulagwayan sa maayong yuta. Ningon ang Kolosas 1:12. Nagpasalamat sa Amahan nga naghimo ninyo takos nga makaambit sa pahat nga giapod-apod sa mga balaan diha sa kahayag. Unya ang Kapitulo 2:6 ngadto sa city kay gidawat naman ninyo ang Kristo si Hesus nga Ginoo nakagamot og gitukod mo diha niya tungod diana magawi unta mo diha niya ug sigon gyud sa gikatudlo na kaninyong magmalig-on mo diha sa pagtuo og magmadagayaon mo sa pagpasalamat. Ang punto A, naghisgot ni siya sa kinabuhing nangabudlay. Nganong kinahanglan man ta mga budlay? Tungod kay ang punto B, naghisgot siya sa kabubuton sa Dios. Mga budlay ta kay kini ang kabubuton sa Dios. Ang punto C, naghisgot ni siya sa kahimtang sa kaiglesiyahan kung dili ta magtinguha sa pagpahimulos. Ang punto D, naghisgot ni siya sa buhato nato sa aron naatay dala. Dayon, ang punto A, naghisgot ni siya sa paagi nga mahimong mananaog. Amen. Balik ta sa punto A. Magkinabuhi kita sa kinabuhing nangabudlay diha ni Kristo. Sa kinabuhing personagyong nagpahimulos ni Kristo aron hiniusa tang makapahimulos niya og matukod ang lawas ni Kristo nga templo balay sa Dios nga buhi. Kabubuton sa Dios. Punto B.
nga magpahimulos ta ni Kristo. Magtinguha gyud ta nga makapahimulos ni Kristo ug mosinati niya sa tanang sitwasyon. Nan kung dili ta mo magtinguha sa pagpahimulos niya, unsa may tabo? Punto C, dili masukod ang kadato ni Kristo. Apan nagkamang sa kakabus ang iglesia karon. Kay tapulan man ang mga anak sa Ginoo. Punto D, kung mutambong ta sa mga tigom aron mosimba sa Ginoo, dili gyud ta motambong nga walay dala. Magbitbit gyud tag daghang abot ni Kristo. Unsa may buhaton nato aron naatay dala? Magpalugwa gyud tag igong Kristo aron dunay manghingapin alang sa mga kabos ug naa sa kawaladon alang sa mga saserdote ug mga lebihanon ug ang labing maayo nga alang sa Ginoo mismo. Nya, tungod ni ana, makasinati ta sa Dios. Ang pagsimba sa Dios uban ni Kristo hiniusang pagsimba man kaniya uban sa tanang anak sa Dios pinaagi sa pagpahimulos kang Kristo uban sa usag-usa sa Dios. Ang punto E, mo ni paagi nga mahimutang mananaog. Ingon siya kung buot ta mahimong mga mananaog, mga budlay gyud ta ni Kristo nga maayong yuta nato. Batunan siya aron makapahimuslan nato. Ang uno ngadto sa Jis, mao ni siya kinini ang mga paagi. Unsay mga paagi nato, unsaon man nato. Aron nga kining mahimutang mga mananaog. Una, matag buntag kinasingkasing gyud natong ihalad ang atong kaugalingon sa Ginoo alang sa yanong tuyo nga magpahimulos og magsinati niya. Dos, matag adlaw mugugol gyud tag panahon nga personal ug tagong makig-uban sa Ginoo aron suod nga makigambitay niya. 3, magpahimulos kita sa Ginoo diha sa pulong adlaw-adlaw sayo sa buntag aron dunay tay bag-ong pagsugod matag adlaw. 4, hingpit gyud natong batukan ang mga sala aron walay makaulang nato og sa Ginoo. 5, mintinahon gyud nato ang pakigambitay nato sa Ginoo matag gutlo. Magkinabuhi sa kinabuhi sa pagampo. 6, bawion gyud nato ang panahon ug igugol ang atong kusog aron masurupan ug mahumulan sa balaang pulong sa Dios. 7, bawion gyud nato ang panahon aron magpapuno sa espiritu pinaagi sa pagkalipay kanunay, pagampo sa walay pag-undang o pagpasalamat sa tanang butang. 8, aron makasinati sa kadato ni Kristo nga maayong yuta, maduminahan, madumalahan, matudluan, matandog og magiyahan gyud unta ta sa atong espiritu. 9, aron makasinati sa kadato ni Kristo nga maayong yuta, magkinabuhi gyud ta diha sa persona, presensya ug naong ni Kristo. Punto A, aron mapanag-iya nato si Kristo nga malangkubon sa tanan nga yuta, madumalahan gyud unta ta sa iyang persona kon presensya. Punto B, kay nagkinabuhi man si Pablo sa persona ni Kristo, na sinatian niya si Kristo nga walay pagkausab, kaaghop ug kalumo, pagkamatinud-anon, gahom, grasya ug ang namulong sa sulod niya. Punto 10, katapusang punto. Nadawat nato si Kristo nga grasya ang realidad sa maayong yuta pinaagi sa nagdugmok ug nag-umol nga buhat sa Espiritu Santo nga niana tukuron pag-usab sa Dios ng Trinidad ang tao nato sa sulod. Sa Roman numeral 3, nagisgot ni siya sa kanang atong panagkatigom. Magtigom kita pag-usa aron magpasundayag ni Kristo nga gipangabudlayan nato. Ni Kristo nga gipahimuslan og gisinati nato. Ang punto A, nagisgot ni siya sa kondisyon sa pagkanaa sa Dios sa atong taliwala. Ug ang B, unya ang C ug D, nagisgot ni siya sa pagsimba nato sa Dios. Ang Deuteronomio 4:14 22 ngadto sa 23 nag-ingon siya, muhatag gyud kag ikapulong bahin sa tanang abot sa imong binhi nga abot sa umahan matag tuig. Bersikulo 23, ug kanon mo sa atubangan ni Jehova nga imong Dios sa dapit nga pilion niya nga papuy-an sa iyang ngalan ang ikanapulo sa imong trigo, sa imong bag-ong bino ug sa imong bag-ong lana ug ang mga panganay sa imong panon sa baka ug karnero
aron makat-on ka nga kanunay mahadlok ni Jehova nga imong Dios. Ang nota 23:1 nag-ingon dinhi, ang pagkaon sa tubangan ni Jehova, pagkaon man uban niya. Nagpahimulos ang mga anak sa Israel at tubangan sa Dios o uban sa Dios sa mga ikapulong gihalad nila sa Dios. Nagpakita kini nga buot sa Dios nga magpahimulos ta sa iyang Kristo uban niya sa dapit nga gipili niya. Punto A, kung personal natong mapahimuslan si Kristo sa adlaw-adlaw natong kinabuhi alang sa iniusang pagpahimulos nato niya diya sa atong kinabuhi sa tigom, naa ang Dios sa atong taliwala ug kita ang puloy-anan ug gingharian niya. Kung hingpit natong punto B, mapahimuslan si Kristo sa hingpit gyud, mapuno sa Dios ang tigom sa iglesia ug mapaambit ug mamupalatay gyud Dios ngadto sa mga tawo ang tanang kalihukan niini aron matupan sila sa Dios. Sa punto C ug D, nagisgot ni siya sa pagsimba nato sa Dios. Ang tinuod nga pagsimba sa Dios sa iyang katawhan kana mang mapuno Kristo ang tanan. Magsidlak og Kristo ug magpasundayag ni Kristo nga gipangabudlayan nila. Punto D, duna gid unta tay ipamulong kanunay sa tanang tigom ingon nga kinabubutong halad alang sa Dios ug sa mga nanigom. Giugmad niini ang 1 ug 2. Ta dili pa mutigom, andamon gyud nato ang atong kaugalingon alang sa tigom nga dunay iya sa Ginoo. Gikan ba kini sa pagsinati nato niya o sa pagpahimulos nato sa iyang mga pulong ug pakigambitay nato niya diha sa pagampo. Ang 2, inig-abot nato sa tigom, di ta angay maghulat nga dasigon pa. Gamiton gyud nato ang atong espiritu ug ang atong nabansay na nga mga salabutan sa pagpadayag sa giandam nato alang sa Ginoo aron mahimaya ug matagbaw siya ug aron makadawat og kaayuhan, mahayagan, matilugan ug matukod ang mga nanigom. Ang Roman numeral number 4, nagisgot ni siya sa hiniusang pagsimba nato sa dapit nga gipili niya. Ang ningon siya dinhi, magtigom gyud ta uban sa mga anak sa Ginoo aron hiniusang magsimba sa dapit nga gipili niya diha sa atong espiritu ug sa bugtong talagsaong sukaranan sa pagkausa. Ningon ang Deuteronomio 12 bersikulo 5, apan sa dapit nga pilion ni Jehova ang inyong Dios gikan sa tanan ninyong banay nga butangan sa iyang ngalan, tinguhaon ninyo ang puloy-anan niya ug mangadto mo didto. Unya, ang bersikulo 11 nag-ingon, nan sa dapit nga pilion ni Jehova nga inyong Dios nga papuy-an sa iyang ngalan didto dad-on ninyo ang tanang gisugo ko kaninyo, ang inyong mga halad nga sinunog ug ang inyong mga halad inihaw, ang inyong mga ikapulo ug ang halad nga binayaw sa inyong kamot ug ang tanang piniling panaad ninyo nga gisaad ninyo ni Jehova. Bersikulo 13, magbantay ka nga dili maghalad sa imong halad nga sinunog sa tanang dapit nga imong makit-an. Bersikulo 14, sa dapit hinuon nga pilion ni Jehova sa usa sa imong mga banay, didto nimo ihalad ang imong mga halad nga sinunog. Ug didto buhaton nimo ang tanang gisugo ko kanimo. Bersikulo 18, apan kanon nimo kini sa tubangan ni Jehova nga imong Dios sa dapit nga pilion ni Jehova nga imong Dios. Ikaw ug ang imong anak nga lalaki ug anak nga babayi ug ang imong sulugong lalaki ug sulugong babayi ug ang libihanong naa sa sulod sa imong mga gangaan. Magkalipay ka sa tubangan ni Jehova nga imong Dios sa tanan nimong buluhaton. Ang punto A, naghisgot ni siya sa puloy-anan sa Dios. Ang punto B, sa pag-amping nato sa pagkausa sa lawas ni Kristo. Ug ang punto C, sa kinaiya sa dapit nga gipili sa Dios. Punto A, una, naa sa atong espiritu ang balaang puloy-anan sa Dios, ang gipuy-an niya. Og ikaduha, kini ang iglesia. Busa, aron makasulod sa balaang puloy-anan sa Dios, mulisod kita sa atong espiritu og mutambong sa mga tigom sa iglesia. Kaya sa atong espiritu ug sa iglesia mapadaygan ta sa Dios tong pinadayag og makabaton og katin-aw sa tanan natong problema. Punto B, ampingan gyud nato ang bugtong talagsaong pagkausa sa lawas ni Kristo diha sa tinuod nga sukaranan sa pagkausa. Giilugmad niini ang 1 ug 2. Ang pagbatasan sa iglesyanong kinabuhi, pagbatasan man sa pagbaton og usa ka iglesia alang sa usa ka syudad.
usa ka syudad nga dunay usa ka iglesia. Dos, diya sa bugtong talagsaong sukaranan sa pagkausa mapahimoslan nato ang Ginoo nga lanang igdihog, naglunhaw nga yamog ug ang gisugong panalangin sa kinabuhi. Punto C. Dunay upat ka kinaiya sa dapit nga gipili sa Ginoo. 1, 2, 3 ug 4 mao ni ang mga kinaiya nga sa dapit nga gipili sa Ginoo. Ang dapit nga gipili sa Ginoo wala gyud laing ngalan gawas sa ngalan ni Kristo. Ang dapit nga gipili sa Ginoo puno gyud sa pagbansay sa espiritu. 3. Ang dapit nga gipili sa Ginoo dapit sa pagpahimulo sa kadato ni Kristo. 4. Ang dapit nga gipili sa Ginoo dapit sa pagkalipay. Ito sa Roman numeral 5. Naghisgot ni siya sa lugwa sa pagpahimulos nato sa malangkubon sa tanan nga kadato ni Kristo nga maayong yuta. So may lugwa nini, ang iglesia isip templo, ang puloy-anan sa Dios ug isip syudad ang gingarian sa Dios. Giingnan ta sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 21 ngadto sa 22. Diha niya ang tibok balay nga gipahaom pag-usa. Nagtubo nga templong balaan diha sa Ginoo. 22. Diha niya gitukod sab mo pag-usa aron mahimong puloy-anan sa Dios diha sa espiritu. Ang A, naghisgot niya siya sa sentro sa plano sa Dios. Ngano man kini man ang lugwa, katong nganong ang lugwa kay ang iglesia man nga puloy-anan sa Dios o ang syudad nga gingarian sa Dios. Tungod kay ang iglesia ug ang gingarian mao man ang sentro sa pamastigayon sa Dios. Giugma dinhi ang 1 ug 2 nga mga punto. Ang yuta mao si Kristo mismo ug ang templo ug ang syudad mao ang kahupnganan ni Kristo. Ang iglesia nga lawas niya. Unya, ang 2, alang sa pagpadayag sa Dios ang templo ug alang sa pagbulutan sa Dios ang syudad. Nagtuman kini sa walay katapusang tuyo sa Dios. Ang punto B, naghisgot ni siya sa presensya sa Dios aron magpadayag niya. Ang punto C, naghisgot ni siya sa pagbulutan sa Dios aron makabuot siya. Okay, letter B. Naghisgot kalabot sa presensya sa Dios ang uluhanong mga aspeto sa balay sa Dios, ang puloy-anan niya aron magpadayag niya. Ang 1 ngadto sa 8 mao ni mga aspeto sa balay sa Dios aron magpadayag niya. 1, ang balay sa Dios maong dapit sa presensya sa Dios nga mao ang himaya, katahom ug kadato niya. Ang 2, ang balay sa Dios maong dapit sa pinadayag ug tubag sa Dios. 3, ang balay sa Dios maong taguanan nato. 4, ang balay sa Dios maong dapit nga itanom, mulambo ug mamunga ta. 5, ang balay sa Dios maong dapit sa mga tubod. 6, ang balay sa Dios maong dapit nga malig-unan ta. 7, ang balay sa Dios maong dapit nga masagol ta sa Dios. 8, ang balay sa Dios maong dapit nga ang Dios maoy bahin nato. Sa punto C, ingon siya, naghisgot sa pagbulutan sa Dios ang uluhanong mga aspeto sa syudad sa Dios, ang gingarian niya aron makabuot siya. Nya kining 1 ngadto sa 8 mao ni mga aspeto sa balay sa Dios aron makabuot siya. Una, ang syudad sa Dios lig-on nga syudad sa dakong hari. 2, dunay suba og naglipay nga mga agay sa syudad sa Dios. 3, gipaila sa ang Dios diha niya ug mao ang habog nga salipdanan niya. 4, gikalisangan siya sa kaaway. 5, siya ang kahimpitan sa katahom. 6, siya ang tumong sa gikahimut-an sa Dios. 7, gipahamutang sa syudad sa Dios ang trono sa paghukom. 8, gipanalanginan sa Dios ang uban tungod niya o gidaig tungod niya. Katapusang Roman mo ni siya ang kinahingpitang lugwa sa pagpahimulos nato ni Kristo nga mayong yuta. Unsa man, ang Dios nung tawhanong panagtagik sa nahikay nga tuluosang Dios ug sa gipanganak pag-usab nga gitransforma og himayang katawhan niya nga mao'y tulo ka bahin isip walay katapusang puloy-anan o gingharian sa Dios. Ningon ang bugna 21:3, og nakadungog kog kusog nga tingog gikan sa trono nga niingon, aniya karon nag-uban sa mga tawo ang tabernakulo sa Dios og mo tabernakulo siya uban nila og
mahimo silang mga katawhan niya og mag-uban nila ang Dios mismo og mahimong ilang Dios. Ang bersikulo 22 nag-ingon, ug wala ko'y nakitang templo niini kay ang Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan ug ang kordero maoy templo niini. Sa bugna 22:5 ningon siya, ug wala nay gabii ug dili sila makinahanglan sa kahayag sa suga ug sa kahayag sa adlaw kay muhayag nila ang Ginoong Dios ug maghari sila hangtod sa kahangturan. Ningon ang size, ang kinahingpitang lugwa sa pagpahimulos nato ni Kristo nga maayong yuta mao ang Diyostong tawhanong panagsagik sa nahikay nga tulo usa nga Dios. Og sa gipanganak pag-usab gitransforma og gihimayang katawhan niya nga may tulo ka bahin isip walay katapusang puloy-anan og gingarian sa Dios. Salamat sa Ginoo.